Ang daang kasabutan, Genesis 22. Unya wala madugay gisulayan sa Dios si Abraham o gitawag siya Abraham. O si Abraham mitubag, ania ako. Miingon ang Dios, dad-a si Isaac, ang bugtong mong anak nga imong gihigugma ug lakaw ngadto sa yuta sa Moriah. Ihalad siya pinaagi sa pagsunod kaniya didto sa bukid nga itudlo ko kanimo. Busa sayo sa pagkabuntag nangahoy si Abraham alang sa halad. Gisangunan niya ang iyang asno o gipakuyog niya si Isaac ug ang duha niya kaulipon. Mipadulong sila sa dapit nga gisulti kaniya sa Dios. Sa ikatulong adlaw sa layo pa si Abraham, nakita niya ang dapit, unya giina niya ang iyang mga ulipon. Pabilin kamo dinhi uban sa asno. Kami si Isaac muadto didto aron pagsimba ug mobalik ra unya kami nganhi. Si Isaac maoy gipadala ni Abraham sa sugnod alang sa halad ug siya maoy nagdala sa kutsilyo o sa kalayo. Unya mipadayon silang duha. Wala madugay miingon si Isaac, "Tay." Si Abraham itubag, "Unsa man anak?" Nangutana si Isaac, "Ania ang kalayo o sugnod, apanhain man ang ihalad nga nating karniro." Si Abraham itubag, "Anak, ang Dios mao'y mohatag kanato og halad." Ug mipadayon sila sa paglakaw. Sa pag-abot nila sa dapit nga gitudlo kaniya sa Dios, gipatindog ni Abraham ang usa ka halaran ug ibabaw niini gibutang niya ang sugnod. Gigapos niya ang iyang anak ug gipahiluna sa halaran ibabaw sa sugnod. Unya gikuha niya ang kutsilyo aron patyo na unta niya si Isaac. Apan mitawag kaniya gikan sa langit ang anghel sa Ginoo. "Abraham, Abraham." Mitubag siya, "Ania ako." "Ayaw, unsaa ang bata?" Miingon ang anghel, "Nasayod na ako nga andam ka gayud pagsugot sa Dios, kay wala mo man ihikaw kanako ang imong bugtong anak." Mitan-aw si Abraham ug nakita niya ang usa ka laking karnero. Kansang sungay na sangit didto sa usa ka sampinit. Gikuha niya kini ug gihalad pinaagi sa pagsunog ili sa iyang anak. Ginganla ni Abraham kadtong dapita ug ang Ginoo maoy naghatag. Hangtod karong mga adlaw nag-ingon ang mga tawo, didto sa bukid sa Ginoo ang Ginoo naghatag. Gikan sa langit ang anghel sa Ginoo mitawag pag-usab kang Abraham. Miingon siya, "Ang Ginoo nag-ingon, ipanumpa ko kanimo sa akong ngalan nga panalanginan ko ikaw pag-ayo, kay gihimo mo man kini ug wala mo ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Isaad ko kanimo nga hatagan ko ikaw mga kaliwat nga sa makadaghan sa bituon sa langit ug sa balas sa baybayon. Buntugon sa imong kaliwat ang ilang mga kaaway ug muhangyo kanako ang tanang mga nasod nga panalanginan sila, ingon nga akong gipanalanginan ang imong mga kaliwat. Kay imo mang gituman ang gisugo ko kanimo." Si Abraham ibalik sa iyang mga sulugoon ug nagkuyog sila pagpauli sa Beersheba ug didto sila mupuyo. Unya wala madugay nakabalita si Abraham nga nanganak si Milka, ang asawa ni Nahor, nga iyang igsuon. Si Oz ang panganay, si Boz igsuon niya, si Kemuel amahan ni Aram, si Kasid, si Haso, si Pildas, si Jidlaf, ug si Betuel. Si Betuel mo'y amahan ni Rebecca. Kini silang 8 nga anak ni Milka kang Nahor nga igsuon ni Abraham. Ang laing asawa ni Nahor nga si Reuma nanganak kang Teba
Gaham, Tahas, o kang Melka.